Udah. Naman na may Bayad na. Diba? Raw na. Turuan. Uy. Ayo. Ingkod lang. Sila. Pakai maju. Terus. Stop. Sub. Yay. Counter. Murah. Hos. Mana? Paling angin first round. Bilang. First. Oh. Wow. Kira. Atras. Atras ang tao, atras. Atras. Atraw. Makilid mo gud. Ligo ka. Ito sa street. Nagdaw. Delikado ay kami. Over street. Uy, lang dyan. Tawad. Halo yan na. Time. Mura. First round. Okay, round number 2. Time. Tumban ni. Oh, sumbaga. Kontrolado, Ando. Kontrolado.
Gato sa lang din ako. Kaya. Patay na. Sabayan niya. Igo. Igo. Pagdiri. May hangin, may hangin. Nagpangita ng hangin. Igo ka. Gakos, gakos, gakos. Nagtanaw na. Gawas. Okay. Bawa. Awa. Wara, wara. Gakos ah. Dekado. Terus. Survive. Okay. Time na. Time na. Time na. Tapos ang second Round. Okay, shout out sa lahat ng mga supporters, viewers at subscriber, napakagandang. laban mga idol. Okay, round. Number 3. Ay mo pagsunod. Bubot na. Counter. Counter, man. Bisa. Nakabot, asin. Tara. Sus, tali. Bubuk. Lepas lagi bang oras. Lebar. Oh, payah ya. Ya. Bos ah. Lisib. Serius betul sekali, Bang. Boy lo, boy. Ini memitik sih. Boy ng Belanda warna itu nih. Pagpungan sa referee dah. Ayun. Uy, ulo. Mo kayo po ini dah. Balik. Tara. Pareho na pagod. Mo. Tanaw lang mo. Okay. Depensa, depensa,
ako kan. Buyo. Time. Time!